Mga Salmo 138. Nagpasalamat ako kanimo o Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Mag-awit ako mga pagdaig kanimo atubangan sa mga Dios. Muyukbo ako atubangan sa balaan mong templo ug magdaig sa imong ngalan. Tungod sa gugma mong walay paglubad ug sa imong pagkamatinud-anon. Kay gipahimutang mo labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong pulong. Sa dihang gisangpit ko ikaw, gitubag mo ako ug gidugangan mo ang akong kalig-on. Ang tanang hari sa kalibutan magdaig kanimo o Ginoo, kay nadungog nila ang mga pulong gikan sa imong baba. Mag-awit sila sa mga buhat sa Ginoo o sa iyang dakong himaya, kay bisag halangdon kakaayo o Ginoo, gitagad mo ang mga timawa, dili makalikay kanimo ang mga mapahitason. Bisan anaa ako taliwala sa kalisdanan, gipanalipdan mo ako, gisanta mo ang kapungot sa akong mga kaaway, o giluwas mo ako pinaagi sa imong gahom. Tumanon mo ang tanan nga gisaad mo kanako, ang imong gugma, o Ginoo, mulungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw talikdi ang imong mga gibuhat.